Yo, what's up guys, mga upaw? Phone maligay ko day. Siyempre, daghang salamat sa ato mga followers diha sa ato ko ang Facebook page. Duty ko karon guys. Si Jojo din guys, si Jojo. Say hi to my vlog. Congrats Jo. Congrats Jo kay 100,000 followers na ka ana na yun, bo. Pero kinapayos bo. So man nga tao bay digil supportive na. Samo kay nga tao na, ni supportive na ha. So kami patulo din na si Robert J din naglimpyo sa iyang kuan. Robert J! Robert J, what's up? Congratulations, Joe! Oh. Yan, Doy, salamat Doy. Unya, malibre siya ulit ako kay 100,000 followers. Ay, hey! Pasinaw na yung motor ng Robert J daw. Oh, gusto ka na matatsa na. Palang ka kayo na motor diha. Pero natatsa na nito na slide siya. Yawa na ba? Sa muka. Yeah. So around 7 o'clock na karon and then syempre final hour na nako og relax. Nagkikam ako load sa mga songs. Ano yung boot din eh. Kaya muna siya mga kasikas din eh. Kung sa inyo makita rin. Kaya mga song nga madunggan sa radyo. Hindi na makuha na guys. So karon pa-out na ko around 7 sa oras na 7:49 na sa buntag. Kaya akong duty din sa Wild FM. Every day na siya from Mondays to Saturday 5 to 8 o'clock. Kumanan eh. Uli na din ta kay kita na po na lain o guan kung sideline diya bang ano ba ito sayo ano ba ito sa mga grabe kay mga igala. So after na ako si Sexy L akong ulatan si Sexy L. So walay uyab pero ang pagkamatandang dalaga murag di pagid siya makaikyas guys taas pagiging panahon no. So karon play po ko mga music Angel Baby ang kuan din eh. Yeah, song na yon. Yan, muna ako pinakaganahan na trabaho baday sugda na to Wild FM. Og syempre naman mga ka-wild, time check na to 7:54 and time check brought to you by Rexona. Ligo lang kulang, use Rexona after every bath para hataw sa galaw Rexona. And also brought to you by Rexidol, Abdig Banat sa upat and Abdig Banat dili lang sa pamaol hasta sad sa labad sa ulo, hilanat ug bughat mga ka-wild. And awa na ko. Bye-bye! Musunod na si Sexy L. Alright guys, so nag-extra na ko Sibat na din ko karon taon-taon din wata na ako gamay si Sexy L. Kaya ana magala siyang protocol yun. Dapat di sa mo hawa kung wa pa ang sulod nga DJ. Ibutan ba yun dire? Ha? So ulatan ako Sexy L. Siyang i-vlog na to siya niya kay you know. Happy kayo karon guys. And guys, si Sexy L. Oh my God! Say hi sa my vlog. Say hi sa my vlog. Vlog na ko kay 100,000 na ba ako, di ba? Ay, papangita na rin. Ramo ko. Saan makita, Bi? Pero bastos kayo na igala. Ganyan. Tanawa na lagi pahangit ko sa amin. Sa pinakasama. 100K! I'm so proud of you! And then, syempre naman, i-follow niyo si Sexy L. Iyahang Miss Explory. Ako na i-link diyan. Nara ka na. Amo na siya. Guys, kawalo ka dugay ro mega congratulations na pa tay video dire, di ba? Atong Monday nag-congrats kami sa imo daan. Grabe ka advance kasi sila mag-isip mga igala no. Inana maginakay tungod mo na sa ulo ni Jojo. Balik na siya, tama na siya alas 9 mag. Okay guys, tama rin ko alas 8 ra gyud no. Kaya maghatod pa ko. Salamat ba. I-follow si Miss Explorer guys. Grabe ni gani. Inani na bigyan guys. Sa vlogger gani guys. Alright. So gloomy karon nga to adlaw. Yan gloomy. Nauta nga inani lang murag nasa England. England Purok 3. Alright guys, so right now moadto kog Nazareth kay magpalit ko og kuan kaning makaon-kaon ba kay nagdiet manggugugod. Kay namin nalabyan dito sa una. Siya kanang lami kay nakan-an na mo bihon. Bihon man siguro tawag ana. Sa lami kay sa dito. Then palit og kuan. Kog sudan para kay Baby Arya. Kay para na siya kaon-kaunon niya. Nasa 21st Nazareth. Kana din niyo kana. Nay marka nga MGP Hot and Fresh. Cheesy and tasty food. Tanaw na to dito sa ma'am. Alright guys, so this time atong tanawon si ma'am kung sa iyang
pwesto. Alright, kay syempre tanaw na to kay lami kay ang kuan din yung baligya pud. So, we're here. And check na to si ma'am kay tanaw na to din yung kuan. Mo ko sayang balik ko. Para mag-vlog niya. Surprise na to siya. Hi, I'm back. Na-surprise si ma'am. Nagkaon mo ulit ka ma'am. Nagkaon mo ulit si ma'am. Actually, nako din sa iyang kuan ni ma'am. Tindahan niya. Unsa nga na ni tindahan ma'am? MGP Food Menu. Oh, food menu. Food di ay menu ni noon. Actually, nakakaon namin din sa una. Kani, nakapalit, naka-order ko din eh. Gilanlan ako, galagi ko sa iyang. Unsa tawag ni ma'am? Bihon. Oh, bihon. Humba ko Ginoo ko. Humba para begini gipagbawal sa ako pero suwayan ko na mag-take out ko na humba nimo. Pila man humba nimo ma'am? Naay tag 50, 60 sir. Ansa ma'am? Naay 50, 60. 50 og 60. Di ba? Depende na ako. Ang 60 ma'am unsa may kuan? Ana medyo siya dako lugar. Dako. Ayan. Susut. Gusto kong tilawan na yung humba din ni ma'am. Tagay ko kuan ma'am. Duha ka serve. Take out na ko, take out. Busy kay sila ni ma'am din kay. Na sila order. Hi ma'am. Na sila order ng mga turon. Ay. Kano sa ka nagsugod diri? Ay dugay na kay sa unang panahon mo ra gid ni ako ang abag sa ako ang mga anak. Kung dinig yung ka nagpwesto? Ano no sa kuan sa NHA. NHA. Kauswagan. Kauswagan. Kani sir, mga almost 8 years na ni. Din sa Nazareth. Sa Nazareth. Yeah. Karon lang mi nga nakauna-una mi nga magluto-luto ko garo. Amo na gid ni ako ang negosyo sa una. Amo na gid ni akong ginatabang sa akong husband na professional akong mga anak. Inspiring story ka, you know? Nakoy kuan tulo akong bata sir. Isa ka Radtech. Dayon. Lisayo? Teacher. Yes sir. Teacher. Then kanina akong anak na tapos kaninga kuan. So unsa man ni ma'am ga-cater mo? Ga-cater sir kay iya Lagi ginaman sila naman sila. Kuan sir tuna pie. Na iya. Yan. Tuna pie. Siya gid mo nagluto anak sir. Si imong May siya may nagluto. Na siya display sir sa SM Uptown. Inyo ay gyapon eh. Oo, amo gyapon. Gamaltik-gamaltik gyud siya. Ikaw nagluto ani ma'am? Yes sir. Wow. Yes, sir. Laway lagi ko sa humba lagi. Kung sana lang ang mga diet ana. Tapos ipaputos na naka-take out na ako ma'am. My God. Yes, sabaw. Ay, kana sabaw. Dagko kay mong humba gyud ma'am no? Yes. Pero Worth the price kisa 60-50 no? Yes, Ang iyang price. Ninar sila sa South City Central din sa 21st Nazareth. Tungod kay 100,000 followers naman ta guys, mo ni humba sa ta. Oras ni mo magani gani ma'am? 8 sir. 8 o'clock na siya din si ma'am. Until 7. Until 7 PM pa yun ha? Sus, grabe nga binuakay sa tangkugo aning humba. Kung kwarta na kaya bitin. Last time na container no? Yes sir. Alright, thank you ma'am. Si ma'am early guys. Ano mo din sa sa Nazareth sa may 621 Street. Yan. So si ma'am po, ma'am, thank you ma'am. Say hi. Tarungang luto sa mga turon diha. Ma'am Early, thank you. See you next time. Bye-bye. Kaingon si ma'am siya nga. Mura ko kailaan ni. Amin ako si Derek Ramsey. John Lloyd John Lloyd. Thank you, Ma'am Early. Nice to meet you. Ayan. Guys, there's a catch. Nalimtan ako akong take out na humba. Bali. Ay, ma'am, nabilin. Salamat ma'am, kung ginawa ko, hapit ko mag-uol nga akong humba. Ayan, so there's the humba, there's a catch. Nasa ako mga kamot, mga igala, so uli na lang ko. And then, para po kay Arya. Right, so I'm home. Hangina sa tanay yung bike ni Arya. Gusto siya mag-bike guys. Alright. Salamat boss. Alright, so nahangina na ang bike ni Arya. Hi, so hayatod ko karon kay Ari. Say hi Ari. Hi. Hi. Cool. Hi. Hi. I'm gonna be late. Karag-karag.
Mau na, langayan kay ka. Ikaw, lagayan ka yun. Libang pa ka. Uy! Saka ramang ka diya. Inalibang ka. Dugay kay ka na ko sa CR. Naligo pagit ka. Lain sa mulabong ka. Mulabong ka. Tanong na siya, okay, late na. Yung sa school guys. So next mo na siya akong trabaho. Tigatod na ning gasukol na bata. Ay na, nalibang kid ka. Okay, going home na mi. Say hi. Ay, Gutom. my dad picked me up so late. I'm so angry at him. O si na mga bata karon guys, no. Maangry na sila sa ilang mga dad, no. Na sila right na to be mad sa ilang dad, and then you know like what, my God. Blah, blah, In our time, we did not angry to our dad and mom, because if we will angry to our dad and mom, they will angry to us, and they will hit me in the butt. But right now, these kids are always reclamo. Always tell that they're tired, they are like whatever. I'm so hungry. My dad picked me up so late. I hate Always repeating the He's gonna get so many views, but no. what? Ako, mas like akong videos na sa imong ko. Kids are so annoying. No, you're annoying. They're always reclamo. You're the one who's annoying, But Daddy. if they have You're the one who's annoying, not me! something to ask, oh my goodness, they're always asking, and they're always like, oh my god, lo. Sabihin na kayo guys. Kabala ko si Arya karon nga sa Poton. Papa, hi sa. Hi. So lagi gutom na ka no. Ang gutom na siya, tapos gikay magano siya na kuan na sermonan. Kung sa to it's you need to Hi. aim high. Anyways guys, daghang salamat, and salamat sa inyo ang tanan. I'm so happy lang today. This is my first pagbalik na mag-raw vlog ko. Wala lang, trip lang ni siya. Lingaw-lingaw, and syempre I'm so happy kay na-reach na to ang 100,000 followers. Thank you so much sa inyo mga ga-follow din mga ga-share, ga-tanaw sa mga ga-post akong gipang-post din mga hinanggaw, guban pa. Yan, I hope ka nag-enjoy mo. Lingaw lang good vibes lang good guys. Yan, anyways, daghang salamat. Keep spreading sa mga good vibes nato din sa akong page sa Joe Romantico. And please follow ko sa ako ang YouTube channel. It's Joe Romantico, Joe Corny Vlogs guys. Bye, salamat. Amping mo always. Shout out sa mga nag-congrats sa ako. Salamat sa inyo guys. Way puas gid akong bada kung pasalamat sa inyong tanan. Bye-bye.